Ayo. Chat. Cute. Sige na sila ka-vlog. Bye-bye! Hilimos ka pagka. Smile sa cute ba? Ano inimnan sa way uyab ay? Inimnan sa way uyab. Pait. Ganyan tayo kanina. Gana to. Bata, Ipakuha kang ice dito ah. Pwede mag-good alista ni mo. Gani! Shoutout day. Shoutout si Goobers. Shoutout day kang Eldrin Marpindan. Nakagay sa Juan. After this is Shoutout to my son. Ito ng mga subscribers. shoutout sa mga tanan followers. Ano ba? Followers George Bay. Kami, hindi kami hubog kasi hindi kami natutulog. Yung natutulog yung Yung natutulog yung buwan. yung si Gary Valenciano. Naam lagi ko 3 April. Gamera man. Naam lagi ko 3 April. Ano? Sige, play. Sige, kung na art na Jackfish kasi yan. Di ba dito orang mutan ba? Naman lagi Jin dia. Wala na! Mari si Kuan. Reaction mo na ata. Ha? Ay na, Oy, oh ba? nandyan ba yan si Tata? Ngani? Si Tata. Si Tata. Aman dire. Na ba di ay? Ulay. Darungin mo Oh, ng ano, ganyan o, ganyan. pagtanaw. Dara. Ah, tagal. Asa? Yan. Dara, tapad mo ati, abi. Diray, dirira. Oy, dagan ko man na. Tagan mo muna. Okay. Oh. Uy, nice. Loy lagi dire. Mana mo tanaw na? Tanaw. Ala, ang ganda talaga. Parang si Jane De Leon. Parang si Jane De Leon talaga, oh. Gaganda pala nila. Ala, si Coco Martin, oh. Ang gwapo niya, oh. Ang gwapo talaga, oh. Coco Martin, oh. Dito an. Tingnan nyo. Asa naman? Oh, ito, mga ano to, oh. Mga amigo George, oh. George, ang gwapo, oh. Uy, nice, oh. Merong gwapo dyan, George, sa unahan. Sige, Ito. patli ka lang. Oh, dito. Saan Patli dito? ka lang, George. Merong gwapo dyan. Dito? Andyan ang mga Andyan. gwapo. Tara, George. Ayaw pinakagwapo. Ito, Yan, oh. pakita ko, George. Yan, oh. Sumakitan ka lang sa kalibo, George. Ito, gwapo. Sobrang gwapo nito. Parang na-inlove na ako dito. George, magitan ko no, tagalin sa kalibo, George. Sino to? Bot. Wapo. Zoom mo yan, zoom. Ha? Na, dito. Sino yan? Pokwang. Pokwang mo na, George. Nandito si Ryan, oh. Uy, magtatapa yan. Picture yan. Oh, Si Lole, may labot. Diara ka no, ya. oh, may-ari ng piso, no? Oh, ito, mahal. may-ari ng Oh, piso. ito. Natatakot na, baka Ah, may-ari ng, ano to, mga, ng biko. mga bato. May-ari ng mga bato. Pas man may ada, pas. Mas cute. Night ang kami cute. Hi, vlog. What's up? This is a popcorn. Popcorn vlog. This is popcorn vlog. Piso ba piso? Putik! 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 Sige na po yung ko. Kami ni siya miya, kasi aktang among card na uwan. Ati may na, aktang. Kamu nindot mag cards. Mga na ba? Anay cards rin ba? Yan silang duha. Sige daw. Salo ng cards ba? Ako yung muhana sa cards. Sige. Sige. Aran cards, George. Sige. Sige. Pulihan, ay paghuman bali na pod. Sige. Ugasan. Ugasan. George. George. Ilay. Ikaw, ama na sa mo sa lura. Ala. Sige. One.
Ayun, buro lang daw. Boy George.